Nakabayad ka sa tinda. Pasensya na. Nakabayad ka sa tindahan. Yotang na ako. Nay bahong bahong tae. Ha? Bahong, bahong tae. Ako tong now. Uy, in love ka. Dili ko in love eh. In love ka ni. Ha? Kabit ka di ba ni ano? Ha? Wala ay sa panganlan ka ko. Oh. Tabuka ni. Ana ba? Ay, Ay, aray. Na. Kamu. Na, yung bagay karon. Pangit di ko ka. Ouch! Ouch! Grabe. Tara na, uy, tara. Ay, sige, away, away. Ano, in love pa man ka. Uy, ginuangan na tato. Basta ba? Basta ba? Nailaki yun, nailaki. Iksunan ni mo buwan. Skip, skip tato. Asa man tayo? Ano ba matay balay ko? Kaya mahuman ani para mahuman. Ha? Dili tayo ba? Ikaw higda. Wala. My skin ko, but sleep. Ulit na. Ulit na. Asin! Iyo. Kita ka. Pagdaramdam. Grabe. Hubog kay kasi. Pilat. Ay, ay, ay. Grabe, sa mo mo ba? Na ano? Tungan ni mo. Ang nahurot na mo ano? Pila, pila. O, li, limba katanduay. Wala igit ni mo eh. Ipilay, tulo, o green doors. Baho, baho ka kang ba. Goodbye, Juber! Ako, happy ko kay wapa ko gibulag yan do. Ako ba imong banan? Perfect, asa man. Par. Asa man, asa man ka nang. Gusto yatag na kasi mo ng MWF ka, TTH ko. Hindi, pwede imo na. Ano? Imo na, imo na, imo na papila. Ana ka, goodbye, Juber. Huwag naman kay baguron. Ang iyong pagdaramdam. Nabuwang ako dito ba? Ano ba itong muli? Dito. Sapa pa ta. Sapa, tabok. Tabok ko man dito, sapa di. Kuwihan mo. Tag service mag-inom. Ay. Gani. Nag-inom mo puro si Minda og si Kuan dito. Katong manghod na akong murag aninipot og naong. Tugot igion na to turon. Ato na to turon. Katong murag tuyom og naong ba. Oo, kato si Minda. Dugi na po ko naglagot ana. Nagpahula na sa kuha sa una. Wala bayad. Wah, ako pa gikuhaan. Mas kitaan ko lang na kromboson ko na dito. Ay, lagot yun. Wala, migay taro na. Ako breaking. Ako breaking. Ako ba? Ako Ako ba? Ang, ako lang bahala sa akong mangod. Mangod ako. Di na Asa na? ako sa ako. Ay, wala dito. Sapa ta. Sapa, sapa. Asa? Bug, unsa man ang ring cellphone nimo sa baan, uy. Eh, ringtone. Iring nga lalom ng anak niya, hawak ng babuyat. Sus, tao. Eh, pagsuka dila. Ikaw ba, ikaw ra mo ta itsura sa inyong grupo no, pero mga barkada nimo mga paers kay dawong. Na, na, si, katong isa si Ising, murag member sa X-Men. Kabalo nga ni Ising. Wala na gipanganak. Asa man na? Tubo ra na. Ha? Oo, mga mama, anong giyatay ng buwang. Kato yung si Chok, iso ni Ising ba si murag isa to eh. Murag magka ng baki ni Naruto. Kana si Mrs. Wang, si Cisco. Tag-i. Nawa na Mrs. Wang, mura na taga MSA. Tag-iya nagchinilas. Ang ang murag Spartan. Eh, patos, nyawa ng giyatay. Si Minda ba magkatawa kay Ay, si Duldul, bigla ko kaglawas. Si Minda ba kay murag igsuon ni ano no, katong green. Kulang na lang kag bag, mura magdura. Uy. Mura siyang si Hawk kay dakong ulo dakong Kaya lawas. mahit, mahit nagtumbagay diri niya. Ay pagpataka diyan away-away Tumbagay dili diri. dili to mo. Mahit nagtumbagay diri. Bisa, Luis. Atay niya na. Asa man ka? Ay, ilong baboy. Magipag-away na po kanila. Dili na lang ta. Dili magpataka ka mag kitang gubot dira. Pabagdula na to pick up. Taon. Muna mo trip mahubog. Mo mga barkada mga pangit liwat nimo. Parehara mo tanan. Uy, taon miski pangit miski minani ko gwapa ko. Ilong, wa kay liog. Wow! Ulawan ko ah. Tarong na sa lumya. Ginoong ko ani kapuyan masig kahubog oy. Unsa naman taon niyang kauban eh. Ikaw ra jud akong kauban perminti ba basta mag kuan jud ko mag-inom, wa jud ko kauban pirmi. Asa kay to akong mga kauban kay. Dili lang jud ko. Pasok ka man. Asa naman to? Hoy! Kamu diha! Nga nagtapo ko mo diha nga bawal man ang mga social distancing man eh. Unsa naman unsa ta ni mga tao taon diriya oy nga gahi kig mga ulo. Napaisa na dako ulo. Ang isa dako kay tiyan. Ginoo ko. Na, mga pangit. Wala, kapangit ani niya oy. Hoy, mga pangit daw gitawag mo. Ang gutong nagyakaw. Tanawa. Murag gutiti. Ang gutong dako kay tiyan. Hoy, unsa na yung Tanawa, tanawa mga naon nakadotig mga sub ba kay. Sub mo na Nakadotig sub. Unson ka sayo ba nalata sa buongon eh. Wala wala Kabalo ka no. si Dura na Kabalo ka ang mga unana normal na ng mga ingunana. Wala tingog ang buongon. Si Dura na naba, si Cleary na naba. Kulang. Wala mo rin. Naawa si Juan Pizito og buka. Hoy, ikaw mura kag mangga ni Tingog. Ayo panuko lang magtarong ka dili. Tanawa imong kauban. Bakkan na. Away. Uy, Ako Sigubog ka sugalan ti kaya yun. Ani dili. Ako ala. Kasi pala dito ko nga team. Ako isa diri ko. Diri ko na team diri. Sa payat ko, sa payat ko. Sa payat ko. Tarong ka dili. Sa payat ko. Wala pa, wala pa. Sa payat. Aron, gisti, gisti. Sa payat ko. Hala, hala, dukol. Hala. Sige, hala, hala. Kana, sige. Kana, kana. Kana, kana, gisti. Kadumog, kadumog. Kanina pa ko naglaban. Uy, wala ta, wala ta. Uy. Uy, uy. Uy, wala ka sa. Di na ba? Di na ba? Wala. Di na ba? Di na ba? Hubog ra ka, hubog ra ka. Uy, bukol na bukol. Siminda dara, siminda dara dara. Ikaw din na. Tanawa, tanawa. Hala, gidumog. Hala, naibot. Naibot ang buhok. Naibot. Wow! Uy, nakaluoy sa buongon. Nakaluoy sa buongon. Nakaluoy sa buongon. Lawa ko. Ang ulo sing. Bukang ulo sing. Bukang. Ila paro naglagot ako ana. Aray, kasakit. Agay. Bantay lang. Sing. Sing, di na siya utaw. Sing, bukong na. Ha? Sing, bukong na. Nauna raw. Ayun. Hidagan na, hidagan na. Hidagan. Bukong na, magpataka, magkagumog, bukong na. Mura po kag ako ba? Ubog na ta. Ubog na. Tuhod sanduay ni nga pasta. Muna sila tanan oy. Bantay lang mo. Katawanan kay sila. Ayaw ko nagbala chocolate ha. Bantay mo ulit ka. Ubog sila. Ubog. Wala akong Pakita lang ito. Wala akong virginity. Chua nga. Chua. Wala.